Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kaintag diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. kahit Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tigong ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, mayong adlaw kaniyong tanan. Suking ti paminaw sa ko ining tulumanon bagong payani. Ako si Simon, usa ka OFW ug nagtrabaho sa usa ka cruise ship. Ang akong unahuna nga kung makatrabaho ko sa laing nasod, mausab na gyud ang dagan sa ako kinabuhi sa maayo nga paagi. Nausab aturig akong kinabuhi, pero sa bati na nga paagi. Kay ang mga tao nga importante nako namiya na. Ugwa ko'y laing mabasol kung dili ang ako rin kaukalingon. Sugdon ko ang sugilanon sa diha pa ko sa Pilipinas. Dong, o sa di balita ni Kuya James? Okay na, day. Paabot na lang sa schedule sa akong paglargas sa Manila para sa akong medical ug sa training. Maayong hinuon. Makalarga na gid unya ka. Day, naibaw ko nga bugat sa imong buot nga akong paglarga. Dili sad ka makabasol na ako, Dong. Dili malikayan nga magunahon na gid ko. Nagkasabot ko. Pero akong isaad nimo nga di na tumausap. Di na ko mo binuang pa sa atong kaminyo, Neva. Ayaw pagsaad. Buhata. O gipakita na ako nga kasaligan gid ka. Day, hangtod kanus aka ka magbasol sa imong sa nga nahimuan ng imong asawa, no? ma, muna na maging mo mga babae. Di mo daling makalimot sa nga nahimo na mo mga lalaki ninyo. Pero minyo naman mo. Pagka nga niya nisugot siya nga padayono ng inyong relasyon, ang angay niyang buhaton, kalimtan niya ang imong mga saan niya. Unsaon na lang naron nga mularga man ka. Magsige na lang niya mag-away, anak. Pagsabot radyo ko ni Eva, ma. Pag ang ako lang, kung magkalargaw na niya ko, ay sige labti. Pasagtiilan na siya. Nahala, sige. Basta iniglarga ni mo, ha? Ako gid mo'y unaha, permi. Unaha kong pahibaw kung moabot na kakasabot ka. Oo, ma. Oh, yes. Nana ko'y schedule sa akong paglarga. Magkatrabaho na ko abroad. Whew! Haya, naanap sa schedule. Maayo kayo, huwag ka magbabot o dugay. Mau bitaw,
Nahibuong ko nga nung dali ra kayo. Hanggang ibong mga nga. Lakas ko kining imong bakir ko. Mao na nga dako yung kay kong pasalamat ni mo, Kuya James. Nga, imo yung kong gipaso sa aning trabaho, aba. Wa ko lisod-lisura. Wa yung ko papabutag dugay. Natural. Ikaw mo nang maoy pinagapinangga na kong igagaw. Salamat kaya, ha? Pero magsabot ang daan, ha? Ah. Dili magbinuang sa mong trabaho dito. Kuya. O labaw ng dili magbinuang sa mong asawa. Daghan ra pag yun og tentasyon dito. Ha? Sure ka nga, di lang ka gusto magpahatid sa airport? Ayaw na lang lagi. Total, niya mas ba, Jigo? Napoy ikaw ba? Ako rin bahala ni Bay Simon. Di ba? Sige. Basta pag-amping dito, ha? Oray, kamusta din eh? Nonsam ka diya nga, nagsige mo kang hinuktok. Nagunahon lang kung kaya ba kanina ko nga malayo og dugis kong pamilya. Karon pa lang gani, nagpaduong patas Manila. Mura nagbubutong akong kasing-kasing. Kauwi diyan ni mo. Pagpakalalaki, uy. Kaya lagi na ni mo. Bay, Paminaw, ha? Pareho mo tang nabalaga. Kung sa'y gama na to dito, pero wala tayo ba mo? Ipangandoy ni sa uban nga makalarga sa laing nasod para makasinso. Kung ikaw, dawat na lang. Duwata. O pasalamat na lang tas Ginoo nga gihatagan taw kay gayonan nga makalarga sa laing nasod. Jigo. Maayo kay gitawagan ko di mo dayon. Kay mabuang kung maghunaon na ko na unsa ka. Ma, niya pa kus Manila. Kalma lang gud. Sa ato pa, mubauli pa ka dinhi human diha. Oh, anak yun, ma. Nanawag ko ni mo ganina. Di ka makontak. Nanawag ko ni Mama Day. Mama ka, ha? Mayong pagbuminaw Day, sa Lex Pino. tuloy ko. Sa ato pa? Mas importante di mong inahan kay namo si mong anak. Nga mas giuna pa man nimo siyang tawag kay namo. Day, di na gunin na to lalisan pa. Please. Ni akos layo. Ug di ko gusto nga maglalista. Mupahuway na ko, day, kay gikapoy pa kus biyahe. Di magyug ko makatugoy. Nabaguhan ko nga wasi Evas kung tapad. Kinahanglan na makatuog ko ani kay magpamedikal para makugma. Bay. Oh, nagmata pa malagi ka. Di ko magkatog, bay, oy. Magpamedikal para matawagma. Kinahanglan ta nga makapahuway. Lagi. Gininarbit ako nagsigig-ligid. Di mo ko makatog, oy. Niya, sa may plano nimo. Manggawas tabi na. Ha? Asa man ta? Ngita tag kayuhan sa gawas. Mang-chicks ta. Ha? Sige, nalihok na diha. Oh, bay, di lang ko. Ha? Balibaran ko ni mo? Gina na matika nga nag-usab na ko. Di ako magbuhat og butang nga masakitan ng akong asawa anak. Bala ka. Magmahayar ka raon niya. Bajigo. Oh, taka nagtao eh. Ay, saon man eh. Bapag, wa kong sayog anhi, oy. Oh. Dug kayo, hindi ka ayaw mahuman ni din, eh. Lapat ganyan kong
Labad yung kaya nang imong kay hubog man kang nauli gabi eh. Ang over pagkakaroon. May dagdi lang mapiktuhan ang resulta sa kong medikal da. Tungod na yung pag-inom na ko. Ay, gusiki ang kigayunan ba eh. Masinuyag, di ka magkalarga tungod na ng kabadlungon mo. Bay. Kumusta man ang resulta sa imong pagpamedical? Mayroon bang resulta na eh? Maayo hinuon. Anya, makauli na ka. Mag-training pa mi eh. Basig pasangil ra nimo ha. Pero naana po day kay gikabuangan diha. Wa taon dayo eh. Nagtinarong taon ko dire. Makabuhat gani ka bisag naara ko sa duol. Unsa na lang kaha karon? Ngalayo na ka namo. Day. Kapuyas tong training, oy. Lagi. Bay, manamta sa atong pamedikal, no? Oh. Inom taon niya? Kapoy kay bay, eh. Gusto ko mo pahuway. Sus, sama na siya, bati na mo kauban, oy. Boring naman kay ka. Balag ka ko sa isulti ni mo na ako. Basta kay kutobs kong mahimo, maglikay ko sa mga buhat ug sas kong asawa. Hello, kuya. Diretso naman day mo sa kaigikan diya sa Manila, no? Ha? Di na day mo pauli sa Cebu? Ha, kuya? Mao na kong naibawan nga storya. Kaya panahon naman may balik ka sa Manila. Kanusam day mo, kanusam day kuhaon rin, kuya? Daan pagid lagi ko. Daon nga sa day? Nagduda na kong daan. Nakalit lang nga mausap imong desisyon. Di man ni akong desisyon day. Sa kumpanya man eh. Ug may lang po ni kay makalarga na gyud ko. Pagtarong lang gid ha, Simon. Kay dili na ba ko mahadlo kung mawak ka na ako? Eva. Sa umanin ako. Sa kasimana pa ko nga mo istarte ni Manila. Ug wa nagay kwarta. Naibaw sa ko nga wa pati kwarta sa Eva kay nagsalig punto na ako. Wa mo to siya magtrabaho. Asam ko kwarta ani para na ko'y makaon din sa Manila. Magpada ako og kwarta, nak. Sure ka, ma? Oo, di apa man ko'y gamay. Salamat, ma, ha? Salamat gud taon. Bayre lang unya ni inig. Una ni mong sweldo, ha? Times 2 ang bayad din ni, ha? Ma, mara mo ko dili ni mo anak ko. Ay, og dili sa doon ta kaangay manghuwang pa nako kay tiguang nako. Adto ta ka mangayo si mo asawa. Wala, padung na sana sa kong asawa ang storya. Sige na, salamat, ma. Bye. Ay, kanusapa mo gini magkasinabot sa mamag si Eva, eh. Ugma na kita manglarga, bay. Mao lagi, bay. Gamay rabi ani sinina nga dana ko na. Kon, hasta ko. Pero, mamalit lang yata, makalugar ta. Welcome dong. Salamat kayo, Kuya James. Si Jigo rin, Kuya. Amigo na ko. Hi, Brad. Hi. May kayo nagkauban mo? Kuan, timing man nga, itabangan sa ko nga makasudin, hey. Mayo. Sige ito na. Ipahimutang na nagtarong ang inyong mga butang. Ninduta din ng cruise ship, eh. Na swimming pool, na mga kalingawan, na sa bar. Ingunaan ni din itin, eh. Nindot kayo sa? Uy, kaya. Oo, nindot kayo? Nindot siya kung niya ka para mo bakasyon. Pero, nauna, trabaho mao'y gianhin mo. Oo, kuya. O, ay kabala ka. Magtaro ko sa trabaho.
Di ko ni binuangan kaning imong gihatag nga opportunity nako, kuya. Mo na'y gusto na kong madungogi ka ni mo, dong. Tagsara ko nga mutabang og mga tao. Kanarang mga tao nga angay tabangan. Ayaw lang yun pagpadaw sa mga tentasyon din, ha? Oh, Kuya James. Salamat kayo sa imong pagpahimang no, kuya. Wa isa pa yan. Sige na. Pangandam na kay mabisira ba mo sa baraon niya? Bisan og dili ikaw mismo mo ay bartender, mabisi sa kagmayo. Okay, kuya. Duta din cruise ship sa? Mulang. Yahay kaya mga kinabuhi sa mga dato eh. Wala nga kita. Manikamot kita. Uy. Mogi, gusto na ako nga makasuway kog mga ingon ini nga kinabuhi pohon sa kong pamilya sad. Hey! I need another set. Yay. Mako na ni Ron. Hubog naman ha. Kenny, stop! You're drunk! Lagi. Di ba ko lisod sa tiyan ang ginom god. Isod maguso. Ako'y makauyab na niyang uyab. Di ko maghubog-hubog, uy. Give me another set. No! Bay. Trabay. Ato tabangan. What? Sir, ma'am? Thank you. Wait. Are you Filipino? Yes, ma'am. Where are you from? From Cebu, ma'am. So, Bisaya ka pala? I'm from Manila. Gustong-gusto ko matuto magsalita ng Bisaya. Pwede kitang turuan kung gusto mo. Sure. Can I have your contact number? Magta-text na lang ako sa iyo once makababa na kami. Unya, dili ka malain si Eva na kay ka-text-text nga laing babay? Say daw tan sa kong gibuhat. Igor mo ko niyang mitudlo. Ug usap pa, mas mayog di nilang mahibaw si Eva para wali samok. Pero, ilang kay kumpiyansa bay? Kaya ba sinunyag, matintal ka na? Wa para ba mabalik ang pagsalig sa imong asawa diha nimo? Ibaw ko bay. Hugay ka bala ka. Di ko masukot nga maguba pa nga mong kaminyo ni Eva. Mao nang nalingkamot ko kutubs kong mahimo nga makuha na kong balik ang iyang pagsalig. Hinayas signal ron eh. Ay, para ba kung kapanawag ni Eva na? Di lang mong tato magluod. Ay, sige lang. Basta nga makita kong signal niya, break na ko. Manawag ko na sa Pilipinas. Sorry kayo nga, karon pa ko nagkatawag. Nawag tanggil nga mo signal. Grabe, no? Pila ka adlaw gid ginawa imong signal. Ayoko na ko patuhuan imong binuang Simon. Gibubuan ka nako. Nagsulti mo ko tinuod. Nahibaw ko na makakaka. Og ikaw ra may nahibaw diha unsay tinuod. Dahil tuho isang taon ko. Nito bitaw ko nimo sa una. Suma. Pero sige buhat nimo. Giguba na nimo kung pagsalig. Dahil. Og karon nga layo na ka, kaya ra gid kayo nimong pagbinuang. Og taro nga sa napalusot nimo oy. Ikaw may tuos daw galingon nimong bakak. Dahil. Kapuya biyaan eh. Nga naganitas layo. May sakripisyo na lang gani ko nga malayo ko nila para sa mong kaugmaon. Pero napuno lang hapon sa pagduda si Eva. Bisag ko sa pa'y buhaton ako. Di na mo balik ang iyang pagsalig na ko. Baita. Oh, si Mia. Hello? Hi. Sorry, napatawag ako Hindi ka na kasi nag-reply. Worried lang ako if okay ka lang. Okay lang naman.
Pasensya na, nabisi lang. Parang malungkot yung boses mo. May problema ba? Wala. Come on. Share mo na sa akin yan para gumaan ang loob mo. Alam mo, hindi madaling maging OFW. Hindi madaling malayo sa pamilya. Kaya kapag may problema ka, mag-share ka lang sa akin. I'm willing to listen. Ganito kasi yun. Grabe pala yung pinagdaanan mo, no? Well, deserve ko naman kasi ako yung nagloko eh. Pero, deserve mo ring bigyan ng second chance. Salamat, Mia. Ano ka ba? Wala yun, no? By the way, kapag makapunta ka ng Manila, let me know, ha? Magkita tayo. Sige, walang problema. Pero, deserve mo ring bigyan ng second chance. Salamat, Mia. Ano ka ba? Wala yun, no? By the way, kapag makapunta ka ng Manila, let me know, ha? Magkita tayo. Sige, walang problema. Bay, wala ko panghugas dito. Ikaw? Apit ko mga mandiri, bay. Brag, wali pa yung lagi kay Taron. Kay Juan, makauli naman ko sa sunod buwan, bay. Ya. Ako, extend pa man ko kay na may nihangyo nga siya na may muli. Mag-extend ko og mga 2 ka buwan. Pero, okay naman na kay para makatigom pa ko. Mausad. Dibaw ka na iba nga muli na ka. Mao ba? Dalian na di, no? Mabitaw nga akong giingoni mo nga paspasar kay ngadlaw ug excited kay ko nga makakitaan ninyo balik labi na gid ka. Jesus, ako ka ha. Iba, please, mangita na sa kagbikil. Wa man. Sige, ay bawal lang niya migay. Abag sugat na mo nimo. Sige. Walig ko makasabuti, Ivana. Ganun kalit mo siya kausap sugad nga nilarga ko. Nasa yung mga pagduda na ko pero mas di grabe naman hinoon. Baka siya na yung may ginagawang milagro doon. Ha? May itatanong ako sa'yo. Ano yun? Do you think na possible na may ibang lalaki ang wife mo? Bakit mo naman natanong yan? Wala lang. Hypothetical question lang. What if may ibang lalaki ang wife mo? Anong gagawin mo? Wala. Dahil hindi yan possible. Yes, may nagawa akong kasalanan sa kanya pero hindi siya ganong klaseng babae. Salamat at nakipagkita ka ngayon, ha? Tamang-tama din naman kasi dito na ako sa Manila eh. Sasakay papunta Cebu. What if stay ka muna dito ng isang araw? Ha? Okay lang ba sa'yo na sa isang bed lang tayo hihiga? Isa lang kasi yung bed ko dito eh. Oo naman. Oo nga pala, di ba may boyfriend ka? Hindi ba siya magalit na... Matagal na kaming wala. Okay. Nagsige panawag si Eva. Sige mo si panawag. Wala naman unta siya mahibaw nga karon ko mauli. Di ba siya nga karong buwan na pero wala siya mahibaw nga nagun-unsang pisa. Ay, ito ka naman ko eh. Ay, matuog na ko. Simona. Mia. Relax. Akong bahala sa'yo. Mia. Labi na kayo si Mia. Sa may nasus kong utok, nga nisugod man kong ganay may tabo na mo ni Mia. Nakasala sa Guneva. Buang ka kasi mo na. Unsa na muli buhato ni Moron.
Kanggaw di ani mo. Uli na siya niyo, eh. Bay. Sus, ipuna na gini mo ang iyong sa ni Iba, bay. Ako na sigaya ng problema, ha? Kung may bawang ka niya. Di siya may bawa ni Bay. Siguro ang gida ko na. Bay, Simon. Salamat ka na uli na ka. O wala ka magsulti. Di ba nagsabot man tanga sugaton ka na mo? Dito yun ako aram surprise ka. Ayaw mo ng bata. Ito natog. Oh. Simon, sorry kayo sa akong gipakita ang batasan lately ha. Sa tinuod lang, nakonsensya ba ako? Nahibaw ko nga gusto na ka magbago. Og nahibaw sad ko nga, dili na ka makasa pag ubasaba. Dili naman kita nimo buhaton ng balik, diba? Ha? Oo, sa ba ng pangutanahaw eh? Sorry. Gusto na ko mahibaw ka. Nasugod ka ron. Ihatag na ako balik ni mo ang tanan akong pagsalig. Tinood? Di na ka magduda na ko. Dili na dong. Salamat. Salamat eh. Imo rong phone ang niring? Oo, kadit. Oh. Si Mia. Tubagat dong. Ha? Nga naman ka. Nga naman mura makagdagduduhag tubag, ana. Kwan. Kinsa man dahil na. Si Jigo ranilay. Basig mangutan na rani kung napalit ba nako ang inyong pamalihog nako. Mao ba? Ay, ano dili pa man ni mo tubagon? Tubagon eh. Ay, ambot ni mo. Magluto sa akong pagkaon na to. Sumibuhato na ko ani Mia. Para na. Tinanap sa tubagon. Maglikay na ko niya. Uy, maora ni Dani mo? Mga tsokolit? Maora ni gianhin ako sa inyo? Oo ma, saon nga wa magyud ko makalugar pamalit gud. Ay, paita pod bayaan ni oy. Di man tahon ko hili kog tsokolit dong oy. Kuan na lang ma, mag-shopping na lang ta. Palitan natin kasi mong gusto. Tinuod ka dong ha? O lagi. Pabuta ko kaniyat kay mangandam sa ko ha. Dong, kani nga mga bag ako ha. Kadaghan ba na ba? Suhos, tagsarabitaw kang mauli. Sige na, good. Daw, pamadidi mo na ako, eh. Naluwag na si Mia. Kanina raman ang nagsigigring imong cellphone, oy. Kinsa ba nang... Mia? Mama, eh. Uy, hala. Pagsulti ko nos tinuod, Simon. May lain kang babae, ha? Wa ma, uy. Tara na, bayaran na natin ang tanan. Lami kayo imong luto, ma. Ay, sos. Kanus agod taon ko nagluto guay lami. Di ba, Dong, Simon? Hoy, Dong! Kalaong ba di mo gihuna-huna? Kinsa ba nang imong gihuna-huna, ha? Kadto na nagsigig panawag ni mo ganina? Ha? Nay, nagsigig panawag ni mo ganina? Kinsa man? Wa day kanang... Ay, unsaon nga pabalikon man dayon siya sakay sa ilang head dito, God. Ha? Ano gadong? Pila palang gani kakaadlaw din, he? Mao gani. Pero sige lang, ako rin balibaran. Saon malin ako nga muundang na ni sis pagpanawag. Basig magduda na si Evan ako. Baka kita po unya siya sa pangan ni Mia. Kasi ko pwede nga mag-ilis og number kay may buong po si Eva. Paano na? Ako na ning i-blocks Mia. Di pwede nga magduda siya nako. Ilabi na karon nga nabalik ng iyang pagsalig. Lami sa feeling nga nakabakasyon, uy. Lagi? Labi na kay way pahuway dito sa barko? Dong, salamat kit kaayo si mong paningkamot, ha.
Na-appreciate gid kaayo ka nako. Dili lang ka maayo nga pagkaamahan. Maayo pagit ka nga pagkabana. Salamat sa imong pagsalig, day. Kinsa man ning nanawag. Number man. Hello? Kailangan ko pa talagang gumamit ng ibang numero para lang sagutin mo ko? Mia? Yes, ako, Simon. Pagkatapos mo kong tikman, iiwas ka na sa akin ngayon? Mia, please. Tama na. Tandanan mo na ko. Hindi. Hahanapin kita kung saan ka nakatira pag hindi ka nagpapakita sa akin. Usa? Binuangon sa na. Mutusod kang makitaan ka niya. Wa ko mahibaw. Hinoon. Gamay naman kayong Cebu. Wa man kang makasulti niya kung asa karapit sa Cebu. Wasu ko kay numdum. Ambot. Unsa ka mulargan lang kog balik, no? Pwede din na. Yes, pwede. Pero depende sa tong employer if musugot. Mao ba kuya? Pero, nganong nagdali man kang mularga, ha? Ang uban gali kay mo hangyo nga mo extend sa bakasyon. Ikaw nagdali na hinuog kang makasakay na yun. Nga naman, may problema ba, Simon? Kuan mo gud kuya? Kung naa kay problema, sultihin ko. Basig makatabang ko. Oo, gusto lang ko nga musakay dayon para makatigom na kog balik. Hurot-hurot na magod ang akong nga kwarta tungod sa among pagbakasyon. Mao ba? Sige. Suwayan ako pangutana kung unsay paagi nga makabalik ka tayo. Ha? Salamat, kuya. Ha? Nanaki-schedule sa imong paglarga? Oo, kinahanglan po ko nga muadto sa Manila para magpamedikal. Ay, dali asad, uy. Abi na kong naapakay usa ka buwan din eh. Sorry kayo, day, pero mas maayo man aron magkatigom pagyud ta, di ba? Unsa man ang kwarta kung permi na lang sa kangwa din eh. Diba? Day. Naanadi ka diha sa Manila? Oo, bay. Nagpaabot na lang ko sa results kong medikal. May noon. Pero makalarga ka na yun. Good luck, bay. Salamat, bay. Ay, salamat kay niya naging ang result. Magkalarga na yun ko. Oh. Timpa. Unsa man eh. Na ako'y HIV? Oh. Nganong naamang ko aning sakita? Waka kumatak din ni Mia. Duhar gihinungdan na. Gikan na ni Mia o gikan si mong asawa? Nahibaw ko nga dili nigikas kong asawa. Ug si Mia ray laing babae nga nahilabtan ako. Siya may nakatakod na ako. Kunya, unsa may plano nimo? Makikita ko niya, bay. Kinalang madubag siya ning akong ginangatan karon. Ano? Bakit ako ang pinagbintangan mo? Sino pa ba? Ikaw na naman ang... Babae mo? Ha? Paano naman ang asawa mo? Hindi mo ba naisip na baka siya ang nakahawa sa'yo? Huwag mong isali dito ang asawa ko. Ikaw ang may kasalanan sa akin. At may kasalanan ka rin sa akin. Buntis ako. Mabdus ka? Huwag kang magbiro ng ganyan, Mia. Hindi ako nagbibiro sa'yo, Simon. Oo, buntis ako. At ikaw ang ama. Tigilan mo na ako! Please lang! Wala ka palang kwenta, Simon. Wala kang kwenta. Huwag si Eva. Kung saan man ako pagsulti niya nga dili ko makalarga tungod sa kong sakit. Muna ba ning higayon nga masakpan na sad ko niya? Nga nakasaan ko. Kung saan man nila ko pagtago niya hangtod sa hangtod na.
Dili magino nimo matago hangtod sa hangtod bay. Ang wag anhan lang ka manarbaho diya nga pilar may kita nimo. Pero, bay, madlok magugo nga sudyaan ni Iba. Kinahanglan ginangi mo ng tubangon bay. Imo man nagisudlan. Kasama mo kaniya. Bay, Paulin lang sa inyo, samtang sayo pa. O pangayo o pasaylo si mong asawa. lenas kong kibating kulboy. Pero kinahanglan nga magpakaisok ko. Tulak ko sabay. Mingaw man di sala. Datog siguro sa Eva. Tanaw na ko sa kwarto. Day, Simon? Unsan? Isa mo ka? Bana ko niya buang ka! Simon! Pasensya na, bay. Simon, pasaylo ako! Pasaylo? Ha? Napuno pagas pagdudan ako! Una utos na kang buang ka! Hipokrita ka na ko! Huwag na ko tayo, Mura kong nagrebelde, so kaginilarga ka. O mo rin ipaagi na ko, aron malingaw ko. Ano gani ko magsigig una ni mo kung nag-unsa na ka dito. Pag-uban mo si mong laki, ug kuhaon ako ang akong anak. Simon, please. Ayaw nagbuhatan na ako. Sultay ko sinod. May sakit ka ba? Ikaw ba mo'y nakatakot ako? Oh. Salamat ni mo. Kaya di na ko makalarga tungod sa imong sakit. Simon, please, tagi kong laing chance. Dili na, Eva. Mag-iyahay na ta. Simon. Naibaw ko nga unfair, kay wa ko maghatagod chance na Eva. Pero kung padayon pa namo ang among relasyon, naibaw ko nga toxic na kaayo ni. Karon wa na ko musud og relasyon, ug nag-process na ko sa among annulment. Dini na lang ko to, kakang salamat, inyong magtatampo, Simon.